Mga igsuon atong sawan ang sugilano ni Mirna, insakto sa edad, minyo, 4 kabuk anak, taga Sibunga, Cebu. Uy, nagsunod-sunod man ang Cebu nga. Maing buntag Mirna, Sibunga, Cebu, ang atong sender, Karong Lawa. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframo, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition, affordable kaayo. St. Paul College, dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau ug Family Clinic Ramos, magdungan sugod Marso, lahos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos, mubukas sa High School Department karong Hunyo, 2,000 Gs. Entrance 500, binuwan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon Mirna, naminyo ka kang Berting. Kini si Berting, hilabihan ka chicks boy. O kini si Berting, kontra niya ang pag-yaw-yaw ni mo buntag udto hapon. Matod ni Berting, mi-eskapo gani siya siyang inahan kay yaw-yawan. Ug matod ni Berting, labaw pa kasi ang inahan kay yaw-yawan. Tungod kay nagirgid ka by Nitior Mirna, si Berting may pauli nga to iyang ginikanan apan upat na inyong anak ni adtong tungura. Sa ngadto si Berting nakiglib-in ni Rachel usa ka GRO. Apan nagkabingkel sab sila si Rachel ug nakabuwag. Ikaw Mirna, permi jud nimong gibugtaw si Berting alang sa sustento sa inyong upat kabuk anak. Busa si Berting naghukom nga magbahin kamo sa inyong anak. Duhay iya, duhay imo kay upat man inyong anak. Ang dagko nga duha kang Berting kuno. Ang gagmay nga duha imo. Dinhing dapita sa pagbuwag ninyo o pagbahin ninyo sa inyong anak, nakiglib-ila si Berting sa iyang karaang girlfriend nga si Maribel. Ang imong duha kabuk anak maoy nahimong tindiran ni Maribel sa iyang tindahan. Wa ka kadawat nga gihimo ni Berting ug ni Maribel nga domestic helper ang imong duha kabuk anak. Imong gibawi ang duha kabuk anak gikan ni Berting ug ni Maribel. Ug dinhi nag-ungot gihapon ang suliran sa sustento kay si Berting na itrabaho. Pero di man siya mohatag nimo og sustento. Magkuan-kuan man siya, magnukos-nukos. Kini gyud ang suliran nimo Mirna nga way klarong tubag si Berting ug way klarong kaakuhan sa pagbuhi sa upat kabuk anak nga inyong namugna ni Berting sud sa inyong kaminyoon. Buwag na mo si Berting karon. Ang imo na lang suliran, sustento. Pangutana, Doktora si Maribel kara ang girlfriend ni Berting. Sa pagbuwag panamo ni Berting nagkahibalag sila ug karon klaro naging galib-in sila. Ako ba silang kihaon? Ang tubag, ayaw na lang, Mirna. Kay magpahigayon ka pa magsustento. Kung imong kihaon si Berting, mas musamot ang iyang paglagiw ug dili na gid manumbaling sa sustento sa mga bata. Apasumpay pangutana. Kung di na ko ikiha doktora og panapaw, unsa man di ay mahitabo? Ang imong paningkamutan, Mirta, ang pakig-dialog ni Maribel ug ni Berting, uban sa usa ka abogado. Aron dunay promissory note nga pirmahan si Berting nga inotaryuhan sa abogado, aron maklaro ang ladlad sa sustento. Moingon ka ni Berting, di na lang ta magkihaay kay aron makapanarbaho ka sa hingpit ug sa hilom ug sa kalinaw. Apan mangayo gid kog sustento. Kay kung di ka mohatag sa sustento, magkabayayat gid ka sa kaso nga akong sa kabatok nimo sa imong pagpanapaw karon.
kana si Berting musanong sa sustento. Di man siya gustog samok. Kay malinawon baya ang ilang panagtipon karon ni Maribel, kay si Maribel negosyante na ay sapi, na ay ikasapo sa galastuhan. Doktora, ang saan ako di pakihag panapaw nga may prueba. Ang prueba, nag-live-in na gid sila. Ang tubag tinuod na. Kay ang kinanindutan nga prueba, bata. Nga namugna ni Maribel ug ni Berting. Ug wa gani prueba ang magkabayayat kita susgado. Kay lisod man ang pagprueba, gawas kung imo silang retratuhan nga nagjerjer. Kana ra may dawaton sa korte. Bisag nag-ipon pagbalay, dili madawat sa korte. Kay ang gusto gyud actual sexual intercourse, ang pagpanapaw. Timan-an sab nga si Maribel minyo, si Berting minyo. So duha ka kaso sa pagpanapaw ang matigayon. Busa, musugot na ni si Maribel ug si Berting kung imong ligwatan sa sustento. Ikaduha, doktora, pilay magasto kung mukihagid ko. Ang tubag dako-dako. Kay naamang kay filing fee. Ana si Sibunga, ipasaka ang kaso. Adili sa Minglanilla ni. Kay naiaman ni si Berting ug si Maribel sa Minglanilla. Katapusang pangutana. Kung mukiha jud ko doktora og panahon na nga sila arestohon, asa man ang arrest warrant? Sa Sibunga o sa Minglanilla? Sa Minglanilla kay naaman sila puyo nagtipon. Ako doktora di aragi ko Sibunga. Makagahom ka ako pagkiha kanila diha sa Minglanilla? Ang tubag pwede basta na kay abogado. Pero makalilisa nga gasto kini Mirna. So andamang imong panudlanan kung isugid ka nga muasdang ni Maribel nga kwartahan ug ni Berting nga tambalos-los nga dako kay daw man og sustento. Akong pamahayag. Mirna mas maayo sigurong diplomasiya. Nga naman, makighinabi jud ka ni Maribel ug ni Berting for legal arrangement of support. Maying ka Berting, Maribel, di na lang kumukiha. Di ka mo nako sa mukon. Padayon mo sa inyong kalipay. Apan ang akong panginahanglan ang sustento sa upat ka anak. Klarohon nato ang sabot. Aron hinlo hapsay ang atong kasabutan. Panotaryuhan ug abogado. Ang abogado mo'y muhanay sa agreement of support nga pinirmahan ni Berting o witnessan ni Maribel. Ikaduha, kini usa ka matang sa pagpalit sa kalinaw. Bugti sa imong pagbati og sa kasilag nga gibiyaan ka ni Berting murag nakalimtan nga putos kay si Berting chicks boy gyud. Ug abi nimo Mirna dili ra kini si Maribel ang katapusan na apay laing babae ana nga iponan. Magsumpay-sumpay man ang iyang ulag ug di kining tawhana matagbaw usa, duha, tulo, upat ka babae, dili hangtod kamatayon na siya, mangita na siya laing babae. Ini kapanimaho na niya nga ang iyang kaipon mura nagbaho og igsoon, mangita na naglaing babae. Tuon na lang aron madali ta, because this is an incurable illness. Usa ka matang sa laki nga ni aning mithia daghan sa atong katilingban. Tuog yan man na kay magsugpa gyud ka gyud kay mao man ni imong nabanaw saon man ni nato. Ikatulo, kung mag-isog-isog gyud si Berting o si Maribel aw hudlato na gyud himog adulteryo. Pero andama imong panudlanan. Ikaupat, samok gubin ug hagok ang pagkiha sa husgado tungod kay mogugol og dako nga salapi, mogasto og taas nga kutay sa panahon ug maggasto pagid ka sa imong konsensya og huna-huna.
makaluya gyud. Ikalima, uy Mirna, pangitag trabaho oy. Bata pa man ka. Ayaw hanguti si Berdeng kay hunit pa na kaysa kasahos. Ug mag hangot gyud ka ni Berting aw. Mao lagi na magsugpa jud ka. Ako pa nimo Mirna, pangitag trabaho aron mo asenso ka. Ikaunom, worst comes to worst, ug mokiha kag adulteryo, isunod ang annulment. Nganong dali man ang annulment kung naay adulteryo, prueba man ang adulteryo aron makakuha ka sa annulment decree. Nganong importante man ang annulment, makaminyo man kag otro Mirna. Og pilay pad, makaagi kag langyaw nga maayo og panudlanan. So duhay imong target. Adulteryo, batok ni Berding ug ni Maribel og annulment aron ka matigayon sa imong kinabuhi. Mirna, salamat sa imong tampo. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon. Dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.